Usa ka German national na mago, wa kinimubayad sa taxi nga iyang gisakyan ug wa sab kinimubayad sa iyang giinom sud sa usa ka bar. Ray pasaporte, sugin limi. Nag-abot sa Mabuno Police Station 4 ang taxi driver ug waiter sa usa ka imnanan sa barangay Kasambagan kaganinang tuwang gabi. Ilang gireklamo si George Adam Waiter, usa ka German national. Ang driver sa taxi nga si Marino Lucero nireklamo nga wa mopliti ang langyaw nga misakay pasado alas 9 kagabi dapit sa Golden Peak Hotel sa barangay Kamputaw ug nagpatod sa barangay Kasambagan. Pagsakay niya, ingon siya nga ang iya ko nung ipliti adto ra sa kuan nanan kay makuha sa kwarta sa cashier. Kaya ang gamiton credit card ra. Na pag-abot dito, ibiyaan ra man ko niya. Dugay kay kog agad sa gawas. Matod ni Marino, katuro niya gibalikan og paningil ang langyaw sud sa imnanan. Hantod nga nagduda na siyang dili gyud kapliti, mao ni dagok na lang siya sa police station. Ang waiter nga nagbitbit usam sa bayranan ni waiter sa gi-order ni ini nga beer. Kung taxi driver si kuan man, yan, tipi mo, ihatag ang kuan man, o si cash, card ka man yang kuan niya, mong i-swipe na tugsuhay sa among machine, kuan man, error ka ng bad card, ang bill niya, 220 niya na may cover charge nga ito sa Si Ritter, miingon nga na siya'y kwarta sa iyang gipuy-an sa Ichabis Barangay sa Patira. Hinungdan gikuyugan sa mga pulis apan nasuta pagkanaw nila palit nga white cash ang langyaw. Nahibaw-an niya itong Pebrero 5 paniabang o usa ka apartil ang German. Gipakita ni Ritter ang passport sa iyang uyab ug iyang bankbook. Also, I have no cash. I have always credit card with me. I never have cash with me. Ray Pasaporte, News 5. Gipangandaman sa kapulisan ang pagsaulog sa Valentine's Day. Mga pulis ilang ipakatap sa mga establishmento lakip na sa mga motel alang sa pagbantay. Andrea Patenya, Suginlimi. Love is in the air na, bisan og bisperas pa lang sa adlaw sa mga kasing-kasing. Nag-iyahay na sa pagpanindot ang mga kananan subay sa Valentine's Day theme. Bisan og asa, makakita na ka sa namaligya og mga ipangregalo sa espesyal nga okasyon sama sa mga buwak. Ang kapulisan apil sab sa pagpangandam, di alang sa ilang mga kadate, kundi alang sa hugot nga seguridad nga ipatuman ugma. On heightened alert status na sila sugod ni adtong Pebrero 7 alang sa Sibiraa ug magpadayon kini hangtod sa Valentine's Day. Usa ka team sa mga pulis ang gipangayo gikan sa matagbuhatan sa Cebu City Police Office aron mo patrolya sa mga establishments nga dagsaon sa mga managhigugmaay ugma. Matud pa, di lang mga daotang elemento ang ilang bantayan, kundi lakip na ang mga pulis nga magpabadlong sa ilang mga asawa sa Valentine's Day. I-monitor na siya. Importante na siya kaya na ay mga bana nga mapalusot. At least ma-monitor natin. Na yung mga pulis nga mapalusot. So, i-monitor na lang mo. Nandikon na siya. 24 hours. Bantayan sab nila ang mga motels, pension houses ug hotels aron pagsiguro nga way makasud nga mga menor de edad. Gitagbo na nila ang mga tigduma ning maong mga establishmento aron patabangon ng ilang mga gwardya sa pagmonitor sa mga manood nga customers. Matud pa, apil nga masilutan ang tigduma sa mga motels kung masakpang nagpasud sila og mga menor de edad. Advantage also on their party. Kay takusod na siya violation kung maka-insure sila, diba? So, support sila. Gikahadlukan sab nila nga basin musaka ang kaso sa paggamit sa mga commercial sex workers. Ilang nabantayan ang pagdagsa sa mga langyaw dinhi sa Sugbo karon, mao nga subsub ang ilang monitoring. Mipahimangno ang kapulisan nga gidili ang pagpakita og malaway nga binuhatan sa publiko. Kung di mo patuo og buyagon kadtong ilang mga masakpan, sa selda sila magpadayon sa ilang Valentine's Day. Prohibited yun na. That's a public place. So that's a violation also. Andrea Patenya, News 5. Kung sa pagsugod sa semana, midoble na ang presyo sa buwak, misa kapag yun ang presyo ni Inis o sa kaadlaw sa dili pa ang Valentine's Day. Chinky Bargyo, Suginlimi.
Bisan sa grabeng pagsaka sa presyo sa mga buwak karong bispera sa Valentine's Day, daghan ng gihapon ang ni-order og mga bouquet ni nang Gloria. Apan ang gidaghanon sa order, di susama kaniadto, dihang wa pa maigo sa kalamidad ang Kabisayan. Matud niya, di lang doble kundi triple pa ang pagsaka sa mga presyo, labi na sa buwak nga rose, sama ining bouquet nga tag 1,000 pesos. Wa pay labot ang delivery charge nga magdepende kung asa ipahatod. Ang mga rose karon mahal gid kayo kay ni Hitman kay nadaot man at mga bagyo nga Yolanda ba. Nya mura nga gamay ra kay buwa karon. Sud mismo sa Freedom Park, sagad sa mga baligya, mga buwak sab. Si Esin Florita nga dugay nang nagnegosyo og buwak, malaumon nga mahalinan siya bisan sa kamahal ini. Ang Holland Rose nga gikan pa sa Baguio City, mapalit na karon sa tag 800 pesos matag dosena ug ang iyang bouquet usa ka libo ka pesos gihapon. Lahi na kay kani siya ang among baligya ni karon 350 tulo na ka rose. Kauna unom ka buok. Usa ka tungod sa katubitang nangagi nga panahon nga bugnaw nga daot ang buwak tungod sa kabugnaw bitaw. Ka na so. Alang sa mga estudyante nga di maka-afford og mahalon nga buwak, dunay bouquet sa tulo ka rosas nga tag 250, samtang 50 pesos lang ang presyo sa usa ka rose. Ang heart nga balloon nga tag 15 pesos, mahimo usab nimong pakapinan og chocolate. Jinky Bargio, News 5. Panahon sa Valentine's Day, adunay mga tao nga dili nila igsapayan nga walay laing tao nga ikadungan sa selebrasyon. Gipamatud-an nga mahimo gyapon ipadayag ang gugma bisan nag-inusara. Andrea Patenya, Sugid Liming. Alang sa kadaghanan, ang Valentine's Day adlaw gyud sa mga banag asawa o di kaha mga manag-uyab. Apan alang ni ining 49 anyos nga si Annalyn Aispuro, di na niya kinahanglan pang mangita og lalaking makadate karong adlaw sa gugma. Tungod kay kontento na siya siyang mga kadate sa maong espesyal nga adlaw. Ang iyang mga gipanggam nga hayop. Mahulagway gyud nga kanunayng sadya ang panimay ni Annalyn tungod kay igsud pa lang nimo sa ilang garahe, sugaton dayon ka sa unom niya ka mga asong Pinoy. Sila si Cutie, Brownie, Dagul, si Heart kansang ilong Heart ang porma, ug ang kaluhang sila si Palong 1 ug Palong 2. Samtang sud sa ilang bay ug restaurant, walo iyang iring nga naglangkob nila ni Orange, Iwi, Chelsea, Lola ug Ningning. Ani asad si O, naginganlan tungod sa giingong autism ni ini. Ang laing iring gipanganlan og Chaka tungod sa giingong kamaot sa dagway ni ini, sa dihang gi-rescue siya sa may barangay Lahug niadtong miaging tuig. Apan nadiskubrehan nga usa di kini ka Persian cat ug karon puwerte nang ka-cute ug busok ang lawas. Samtang ang labing ohing sinagup ni Annalyn kining usa pa ka buwang si Uling kansangan tungod sa iyang itom nga kolor. Gawa sa iyang mga pet sa bay, aduna say laing upat ka iro ug siyam ka iring si Annalyn sa iyang opisina. Since birth siguro, kay grade 1 pa lang ako. Parang hobby ko nang mamulot ng animals. Treasurer si Annalyn sa grupong IRO, Kun Island Rescue Organization, mao nga advocacy gyud niya ang pag-rescue sa mga gi-abandonar nga mga hayop. We don't promote buying. There's so many cats in the shelter, not only cats, dogs, that need home. So, mas priority namin talaga yung mga rescued because sila yung may kailangan talaga. Mato ni Annalyn, iyang mga alaga ang kanunayng kuyog sa mga espesyal nga okasyon. Andaman kini niya og mga lamiang pagkaon matag selebrasyon. Customized sab ang ilang mga accessories. Karong Valentine's, plano niyang mupaambit sa iyang gugma pinaagi sa pagpakaon sa mga libod-suroy nga iro ug iring sa dan. Mato ni Annalyn, di sama sa mga tao nga mahimong mag-usab-usab ang kinaiya, ang mga mananap kanunayng paraygon sa ilang mga amo. Hi, sa bed, every night. That's our bonding time. Because I'm working man from 7 to 4. Hinuon giklaro ni Annalyn nga naglaon gihapon siyang makakita sa lalaking makauban niya hangtod sa kahangturan, apan kung di kini moabot, magpabilin gihapong malipayon ang iyang kinabuhi. Alam mo, being single naman nasa sayo yan how to make yourself happy. No? And my happiness is with my pets. Andrea Patenya, News 5. Padayon nga gipanidaan sa City Health Department ang panglawas sa pamilya sa bata
nga gikatahong namatay sa sakit nga meningococemia. Bisan og gipasaligan nga way angay ikabalaka, giawhag sab ang mga silingan sa namatay nga bata nga magbaton og kalimpyo sa palibot aron malikayan ang pagkasakit. Jenky Baguio, Sugin Libi. Upat ka adlaw sukad namatay ang kapin usa ka tuig nga batang babae dito sa barangay Pulang Bato tungod sa matud pa sakit nga meningococemia gipahibaw sa City Health Department nga wa pay bisan usa nga mipakita og simptomas nga nataptan sa maong sakit. Busa awhag ni Dr. Daisy Villa sa mga mulupyo sa barangay Pulang Bato nga di maalarma tungod kay gihatagan na nila og medical attention ang pamilya sa namatay nga bata. Yes. Bisag kita kay because naaman tay clinical practice guidelines nga gitamod no nga di ma consider gyapon nato siya og suspected case because wala man gyud laboratory nga mo confirm adto nga atong nga nabuhat. Dili gid ni siya angay ika-alarma. Kay kaning sa gingunta nga kaning sakita naa siya endemic na ni siya atoa. Giklaro sa City Health Officer nga hangtod karon nagpabiling suspected case lang sa meningococemia ang nahitabo sa bata ug wa pagihapoy kumpirmasyon ini. Iya hinon gisugyot ang tarong nga paghinlo sa mga gamit sa bata dayon paghumol sa chlorine aron hingpit nga mawagtang ang mga kagaw nga nakatapot ini. Una mo atong instruksyonan labi na katong mga butang or mga gamit sa bata nga or in contact sa bata atong advisean nga ato yung hugasan, sabunan, kunya ato yung ihumol o chlorine or kanang Lysol wakaha. Muna'y klase sa disinfection na ato ang pagmahato. Padayong giawhag sa City Health ang mga residente sa paglimpyo sa ilang palibot aron malikayan ang posibilidad nga magkasakit. Jinky Bargio, News 5.